ang pulong sa Dios nagingon akong basahon. Mga hinigugma, paghigugmay, maghigugmay kita sa usag-usa, kaya ang gugma iya sa Dios. Og siya nga nahigugma, gipakatao sa Dios og nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kaya ang Dios gugma. Ang gugma sa Dios gipadayag dinhi kanato pinaagi niini. Nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron kita mabuhi pinaagi kaniya. Niini ania ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios kundi nga siya nahigugma kanato og nagpadala sa iyang anak nga halad sa pagpasikuli alang sa atong mga sala. So ang Dios igsoon igala na nalangin na sa iyang pulong samtang kini imong nadungog igsoon ko igala. So akong malingon ang atong topiko niining mahal nga kagabion, ang tinuod nga gugma. So kita nasayod o atong nasayran mga igsoon mga higala sumala sa gitun-an o sa kalibutan nga adunay 8 ka klase nga gugma. So grabe daghanday mga kaigsunan. 8 ka klase ang gugma nga ginapraktis sa mga tao. Matud pa sa Google kung imong tanawon diya imong makita diya 8 ka buok mga kaigsunan nga gugma. Apan ining mahal nga kagabion, mga igsoon mga higala wala kini kondisyon. Kini nga gugma walay paglubad. Dili ni sama igsoon higala sa kalibutan nga adunay mga kondisyones o adunay kondisyon mga igsoon mga higala. Hallelujah. O kini nga gugma mga kaigsoon gitawag sa Griego nga pinulungan agape love. O matod pa sa Google kung imong i-research mga kaigsunan gitawag ni siya og universal love. Sa Greek word sa Bible mao ni gitawag og agape love. Kining agape sa Griego ni nga pinulungan mga kaigsunan nga nagkahulugan kini nga gugma mga kaigsunan akong balikon. Nindot ni nga klase sa gugma nga sination o angkunon sa mga katawhan kay kini nga gugma akong usmon nga wala ni mga kondisyones mga igsoon. Dili ko ni mulubad nga gugma mga kaigsunan. Akong balikon nga dili ni sama sa kalibutan nga adunay kondisyon. Igsoon ko, ang agape love mao ang gugma sa Dios para sa tibuok kalibutan. Para nimo igsoon, para nako mga kaigsunan. Mao ni ang tinuod nga gugma. Matud pa sa atong teksto sa bersikulo nga atong gibasa mga kaigsunan nga ang Dios mao ang unang nahigugma kanato. Mabasa nato na sa bersikulo 10 mga kaigsunan. Hallelujah. Nga nagingon niini aniya ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios kundi nga siya nahigugma kanato. Sumot pasabot mga igsoon mga higala nga ang Dios di ay ang unang nahigugma kanato mga kaigsunan. Dili kita ang unang nahigugma sa Dios kundi ang Dios ang unang nahigugma kanato mga kaigsunan. Inani ang pinasahi nga gugma sa Dios para kanimo para kanato mga kaigsunan. Gusto sa Dios nga imo kining masinatian o mapraktis mga kaigsunan. Hallelujah. Sa atong mga kinabuhi mga igsoon mga higala. Hallelujah. Tungod kay ang Dios gugma man siya man ang unang nahigugma nato mga kaigsunan. Iyang i-demonstrate o iyang ipakita ang iyang dakuan kaayaw nga paghigugma sa matag usa kanato. Og mao nay giingon sa iyang mga pulong atong mabasa sa libros mga Roma mga igsoon sinunod ni Apostol Pablo sa Roma 5:8. Iyang gipakita o iyang gipadayag ang iyahang dako nga gugma para kanimo para kanato para kanako mga kaigsunan kay samtang makasasala pa kita. Ingon ang Biblia mga kaigsunan nga siya namatay. Inana mga kaigsunan, iyang gi-demonstrate o iyang ipakita ang iyang dako kayo nga paghigugma para kanimo. Kay kita kasayon mga igsoon nga kita
usa ka makasasala. Mga igsoon, namatay ang atong Ginoong Hesukristo siya sa mga igsoon para kita madala o kita mismo modol ngadto sa Dios mga kaigsunan. Just imagine mga kaigsunan, ingon ang Biblia nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Bot pasabot nga kaya mang gihatag atong dawaton mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Ingon ang Biblia sa Juan 3:16. Grabe ang gugma sa Dios. Iyang gipakita, iyang gipadayag, ug iya pag iyang gihatag mga kaigsunan ang iyang bugtong nga anak. Namo na giingon sa Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 3, versikulo 16, nga nagingon, kay gihigugma pag-ayaw sa Dios ang kalibutan. O tungod ni ana, iyang gihatag o gipadala ang iyang bugtong nga anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Para sa aron ang tanan tao nga motuo kaniya. Tanang tao nga motuo kaniya dili malaglag. Kung dili makabato ni noon sa kinabuhing walay katapusan. Inana mga kaigsunan, ang gitawag nga universal sa kalibutan nga gugma mga igsoon. Nga mao'y angay natong i-practice mga igsoon. Hallelujah. Kining agape love nga dugay na nga gipadayag sa Dios sa matag usa ka nato mga kaigsunan. Hallelujah. Tungod kay kining nga gugma pinasahiman mga igsoon, mga higala, iyang gipakita, iyang gipadayag sa matag usa ka nato ang atong buhaton, ato ning dawaton mga kaigsunan. Tungod kay iyang ning gihatag. Unsa iyang gihatag si Jesus. Iyang gipadala, iyang gihatag diri sa kalibutan sa Dios. Aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag ug nga impierno kun dili makabato ni noon sa kinabuhing walay katapusan mga kaigsunan. Sumindot kayo ang iyang gugma mga igsoon para kanatong tanan mga kaigsunan. Hallelujah. Ingon ang Bible nga ang Dios gyud unang nahigugma nato mga igsoon ko. Dili kita ang higugma sa Dios. Sunod, iyang ipakita ang iyang pinasahi nga gugma, ang gilakon sa iyang gugma ngani ka nato. Iyang gihalad ang iyang kabalingon kay kita aron lamang kita mapasaylo sa atong mga sala mga kaigsunan og mutuo og makabaton sa kinabuhi katapusan. Tungod kay gihatag naman gud mga kaigsunan si Jesus ang atong buluhaton, ang atong buhaton, ingon nga mga katawhan atong dawaton si Jesus sa unsang mamagi pinagi sa pulong sa Dios nga imong nadungog karon mga kaigsunan. Paminawa igsoon, kuman ka makapaminaw sa pulong sa Dios. Imong tuhukan ang pulong sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Mga kaigsunan. Ug labaw sa tanan, human imong matuhukan ang iyang pulong, imong dawaton, imong ipasulod, diya sulod sa imong kasing-kasing mga igsoon. Hallelujah. Si Jesus, imo siyang dawaton, imo siyang ilon nga Dios Ginoo. Manluluwas sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Tungod kay gipadayag ka sa Dios ang iyang gugma. Kanang nga gugma si Jesus nga mao iyang gihatag kanimo o kanako igsoon ko higala. So matugas ikaduha babahin ng mga igsoon, mga higala. Hallelujah. Atong nasayran mga kaigsunan ang pinasahi nga pulong sa Dios ang tinud nga gugma mga kaigsunan. Hallelujah. Ang ikaduha mga igsoon nga tinuod nga gugma nga adunay maayong kinaiyahan. So naay kinaiya day ang gugma mga kaigsunan. Hallelujah. Muning ikaduha na tuminsay karon mga kaigsunan. Hallelujah. Ang tinuod nga gugma adunay maayong mga kinaiya. So kita gitudlohan. Kita tanan mga igsoon wala exented niini mga igsoon. Mabitaw kita naning kamot nga ato kining matuman. Kini mong gitawag nga tinuod nga gugma nga adunay maayong kinaiyahan. Kitudlo atas pulong sa Ginoo mga kaigsunan ug mao ni sulti sa pulong sa Dios. Pinagi na Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto mga kaigsunan. Ato nang mabasa sa unang Korinto 13:4 padulong sa 7 mga kaigsunan. Daghan kayo ang mga kinaiyahan nga gitudlo sa pulong sa Dios kanato mga kaigsunan. May tungod sa gugma sa Dios. So naday mga maayong mga kinaiyahan. Una sa tanan mga kaigsunan, hallelujah. Ingon ang Biblia, ang gugma mapailumon o maluluyon. Mo na una mga igsoon nga kinaiyahan
nga atong batunan o atong exercise o maning kamot kita mga igsoon nga sa matag karon kunya sa atong kinabuhi nga kita makapailog sa tanang aspeto sa atong kinabuhi mga igsoon, mga higala. Sa atong pagpangalagad sa Dios, importante ang kinahanglan nato nga kita magpailog sa tanang panahon mga igsoon ko. Nasayod ka igsoon, nasayod ka nga kining pagpailog kini lalim mga kaigsunan. Hallelujah. Gitudlo ni Apostol Pablo sa iyang sinulat sa mga taga-Galacia 5:22 padulong sa 23. O katong masayran diha nga ang kining mapailubon kining klase sa kinayahan sa gugma mga igsoon ganing mapailubon. Pinakaulahin ni nga paril nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo pinagi ni Apostol Pablo nga atong mabasa diha sa Galacia 5:22 padulong sa 23. Imong makita diya, imong masayran diya mga kaigsunan nga pinakaulahi siya nga paril, unsa paril pa pinakaulahi kay daghan man ni mga kaigsunan ang mga kinayahan sa pulong sa Dios. Hallelujah. Kining mapailumon kita mga kaigsunan. Hallelujah. Gitudlo usab ni Apostol Pablo diya sa unang Tesalonica 5:14. Nagingon pag mapailumon kamo kanilang tanan. So balik ka mga kaigsoon diya sa Galacia 5:22 padulong sa 23. Imo makita diya o imo masayran diya nga pinakaulahi siya nga gitudlo tungod kay lagi mga kaigsunan. Una nga rason daghan ang mga kinayahan sa Dios. Ug diri sa atong sa libros mga Korinto, mga igsoon sa sulat ni Apostol Pablo, mga igsoon ko mga higala, diri gitudloan kita nga ang gugma mapailumon. Una siya. Pinakauna siya. Sa sulat ni Apostol Pablo kadto sa mga taga-Korinto. Kung matukas Galacia, kung mabalik ka mga kaigsunan, sa Galacia 5:22 padulong sa 23, makita imo masayran dito nga ulahi siya mga kaigsunan nga gitudlo. Tungod kay mo ni pinakaulahi nga mga bunga sa Espiritu Santo, mga igsoon, nga kinahanglan nato mas sinatian o atong exercise ibagsabansay sa matagaron unya mga igsunan kini nga gugma nga adunay maayo kaayo nga kinaiya mga igsoon. So kini kinaiya nga mapailumon dili ni basta-basta mga igsoon. Mabitaw ulahin ni ibutang sa Dios 9 fruit of the Holy Spirit ang pinakaulahi siya ang kining kinaiya nga mapailumon kanunay mga igsoon. O manuloyon mga kaigsunan. Hallelujah. Naingon ang Episo 4:32 mga kaigsunan. Pagkaluyanay noon kamo og pagbaton sa malungong kasing-kasing alang sa usag-usa og pag pinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Ang ikaduha mga kaigsunan, ya tinuod nga gugma nga adunay maayong kinaiya mao ang gugma. Ang gugma kuno mga kaigsunan dili kini masinahon o ting panghambog. Mo na ikaduha nga gitudlo ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Para kanatong tanan mga kaigsunan, ingon siya nga ang gugma dili kini masinahon o ting panghambog. Hallelujah. Klaro mga kaigsunan. Hallelujah. Ikatulo mga igsoon, dito ka magpataas, ikabay kaya itong oras mga kaigsunan. Ang ikatulo nga kinaiyahan, mga kinaiyahan sa gugma mga igsoon. Nag-ingon pa ni Apostol Pablo sa iyang sinulat sa Korinto, ang gugma dili makahitason o bastos. So naanay gihapon kita gitudloan, kumpleto mga igsoon nga dili kita mahitason. Dili na ko'y pataas ang atong kagalingon mga kaigsunan. Kung dili, kinahanglan humble ta kanunay mga kaigsunan. Bisan kung sa pa imong lahuptan mga igsoon, madato man ka, mapobre man ka, o kung sa pa imong estado si kinabuhi, kinahanglan nga kita dili magpahitason. Kaya nga naman kung magpataas ka, ibutang kas Ginoo-ubos mga kaigsunan. Pero kung magpaubos ka, ipataas kas Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Muna yung mga igsoon, ang gugma dili mapahitason. Dili sad siya bastos. Ang ikaupat, ang gugma dili mabubos sa kagalingong kagustuhan. Hallelujah. Ang ikalima, ang gugma dili masukanon o maninungtanon.
So kumpleto di ay mga kaigsunan sa atong kinabuhi Kristohanon. Pwede ka masuko pero ayaw lang pagpakasala mga kaigsunan. Hallelujah. Ang kung madili masukanon o madinom tanon, so mag-uban na ini mga igsoon, mga higala. Hallelujah. Dili masukanon o dili madinom tanon na sa to say mga kaigsunan nga dagan mga Kristohanon nga dali na masuko. Igsoon, kituluan tas pulong sa Ginoo. Apil ko ani mga kaigsunan na kitang tanan kituluan sa pulong sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang kung madili malipay sa nautan, kundi sa kamaturan. Hallelujah. Sunod mga igsoon, ang gugma kuno mo pailog. Sumuni mga kaigsunan, mo pailog sa tanang panahon. Sa tanang butang.